Agig pagbalaan sa atong pagsaulog karon sa mahal nga adlaw. Kinasing-kasing namong ihatudya kaninyo, kining sugilanon nga naguluhan. Kamatayon, bugti sa pagpakadautan. Dagsa ko Ginoo diha sa akong kabuyan. Dagsa ko gikan sa mapagsulay. Kay diha lamang kanimo ang akong kasiguruhan. Sa tanan ikaw ang akong gisaligan. Unsa man na? Waka kita! May mata ka man! Ngano man ni? Ako ay sulti. Trixie? Oh, si Trixie. Ang mupuli sa imong dapit sa kinabuhi ni Benji. Ikaw nga akong best friend? Sorry lang ka. Sorry gid kayo. Wag rin ako tuyo Nakailabya ka na ako. Flirt ka. Dili ka matagbaw og usa. Maong imo sang gitukob hasta ang akong bana. Komedya na ganito. Komedya ka nagsugod. Natin noon manoon. So sorry na lang ha. Saon. Nagdako man. Naglami. Mananapaw! Sorry. Pamulnitan ng nagkatag ni mong butang. Kay nakasamok na sa agianan. Time pa! Wala daghang pangutana. Nanangtanan nimo mga gamit. Nasa yuta. Hala, pamunita na. Ug biya din sa labing dahig panahon. Kay wala ko'y gusto nimo. Kami na Trixie. Unsa man ni? Ngano man ni? Tinuod ni? O nagdanggo lang ko og pati kayo? Unsa man ang hitabo? Kanusan ni magsukod? Unsang pagkabutang nga giingnan man ko sa akong ugangan? Nga ang akong best friend? Ang akong sumbunganan sa akong mga problema? Ang akong crying shoulder? Mao naman hinuon ang mupuli sa akong dapit sa kinabuhi ni Benji. Nga akong bana. Nagduwa di ay sila kayo sa akong liyo. Nagkarelasyon sila. Nga naman, akong best friend gisapawan ko. Unsang pagkabutanga. Kano sa mahitabo ang relasyon nila. Till death do us part. Ayaw pagsaan. Promises are made to be broken. No, ako ginambarugan. Maayong pagkabarog. Kay imo kong kiyatakan. Magawa ko magdahom. Tabi na ko walay sampog nga mali siya ang sweet smiles nga ipakita ni Trixie niya. Ang hapak-hapak. Ug ang gituhuan ako nga friendly. Friendly hug lang. Himan-himan ilalaman dahi kong gihiluan. Ihinahinayan ko sa pagpatay. I hate you, Benji. I hate you.
Kausik sa kong mga akong gipahinugod ni mo. Ngayon mo lang yung gawan. Kapaan ka paunta. Kapaan ka paunta. Hain man ka. Huwat ako, kaya anhaon ta ka. Mare? Hi. My God! Ikaw ni? Nagisira lagi ka. Usa may imong gipaabot nga. Mo'y imong maabdan. Ang maghubag ang ako mga mata sa sobrang pagkilag. Or ang ako mga butang. Nga maunali imong makitaan nga kargaan ng akong motor. Ug ako nga naglutaw sa dagat. Wala di ay ka maapektahe. You know me. Husto di ay tuod. Dili ka daling musakay kung wa ka ebidensya. So, magistorya ta. Dire. Mangyaka ta. Murag doon na kay idea ining hitabua. I hope makatabang ni aron mahibaw ka kunon sa gyud tinuod. Shoot straight. Okay. Dili baya kaayo lagyo ang atong mga bahay. O gusto pa, hawan man kaayo ang inyong atubangan nga nagatubang sa amo. Maong may mga higayon nga klaro gid namong makita kung kinsa ang mga tao nga mga but sa inyo. So, may nakita ka? Oh, atong gabi nga may duty ka, unya nag-uwan-uwan atong higayon na. Diin, namaong nasad ko sa suga sa among balkon. While naginusara ko nga naglingkod sa suok, kay doon ako'y gikagulan. Last week to, adlong Bernes. Di na ginusara rasad sa bahay si Benji. Kay dili matuganahan nga mulaag kunwa ko. Oh, dili gyud. Kay mas malingaw sad siya, bisag magpundora. Kay naaman permi ang grasya. Hatod bay. Ha? Dili kay kausa, o kaduha, o katulura na kung nakita ang pag-anha ni Trixie sa inyong magabii. Sa panahon nga to, ka sa duty, Beshi. Mao ba? Og, mupauli ang babae sa oras nga ilan ng banabanaon nga mo-out na sad ka. Di ay. Pero ako rin gikip sa akong kaugalingon, Beshi. Tungod kay, dili ko gusto nga masakitan ka. Thank you. Thank you. Si Kuya. Hello, Kuya. Kumusta ka? Mingaw na kaayo ko nimo. Then, be happy. Kay mudo ako. Sige, diretso sa probinsya. Kay mo bakasyon ko. At tuta ka dito, Huwata. Bye. Oh, karang pa ka mo hilak. Luha sa kalipay. Kaya ako na makita ko sa mga nagpangga na kong magkuwang. Wag gid na siya makaadto sa ato, no? Kay wa man gid ko makakitaan na niya, ug wa ko makaila. Oo, kay dito man na manarbaho sa Manila. Unya bilargasan sa kawas dihang napakya sa una niyang gugma. Desperado?
Medyo. Kay in love man kayo sa babae. Kaila rasad nimo? Dili. Dito raman na niya kita sa Manila. Di ay. Secretive kayo na si Kuya. When it comes to his personal life. Okay. Salamat sa time. Makinahinain ako para dili ko magapian sa daan. Unsa man, diretso ka na sa probinsya? Beshi. Take it easy. Uy. Dili na ko gubo na nga akong kinabuhi tungod lang sa usa ka tawo. Nga way hinungdan, Beshi. Makita pa gihapon ta. Kay mo padayon ko sa akong trabaho. Managaw ta. Asa? Bisag asa. Kanang malingaw tandawa. Tana? Inom. Aron matugas tinawad. Uy. Kay bawo kong nakikitago na ako. Unsa may... Ayon man ang mong bana. Nganong naginusara magkang pauli din sa probinsya. Busy? With somebody? O dili sa trabaho? Kuya. Mari, sa dihang namatay ang atong ginikanan, gumikan sa aksidente. Ikaw ang giisip na ko nga bililhon. Bililhong mutya. Nga nang gibilin ako. Mao nga kaniadto pa. Gibuhat na ko ang tanan aron makita na ko nga mahimutang ka. Mahimutang ka og tarong tungod kay gusto na ko makita nga malipayon ka. Saman, malipayon ka ba? Sa unang panahon, Pero karon dili na, mo ba? Kuya. Dili na tungod kay giit sa puwira ka. Nga wa damhas mo ba na, dili ba? Nganong... Hilom na lang. Wala kay angay nga i-explain tungod kay namisig sa akong kasayuran ang nahimong dagan sa imong kinabuhi. Uban sa imong bana. Mari, dili ka makanigar. Tungod kay kumplito ang impormasyon nga gihatag diri nako. Ang tao nga akong gibayran para pagbantay sa inyong panag-uban ni Binche. Ani, hapik ko. Thank you, ha. Tuwid kay wag gini mo pakiasang imbisaan ako nga ako gihimo ni mong rayna sa imong palasyo. Giingnan ta na bitaw ka. Nga wa nagigod ganas akong asawa. Wa ko niya hatagig anak. Pao nga ugig ko malipay.
wa na ko malipay niya. Hey, Hello? Inihap na lang ang adlaw sa inyong kinabuhi. Kinsane? Kinsane! Hoy, amaw! Pagpaila, kinsa ka? Gago! huy, ano sa ko ka? Kinsa mo tayo mugi kasulti, ha? Huwag ganin mo tugan. O nga, naglagot ko. Naglagot ko na. Gibaharan ko. Inihap na lang ko no ang adlaw sa atong kinabuhi. Ha? Ha? Uy, wako kay bawa ng solyada. Han, mangita taglay na bitbim. Mangita taglay kapuyan, uy. Mamiyata din, he. Relax na ka? Layo na ta sa kong bahay. Ibaligyan niya to, uy. Pan magtukot tagbangko. Di na balik dito. Oh, Ang Hey. tutapit ka tumalinan, magtukod. ha? Oh, hey! Gawas! Ay, Kinsa mo? kinsa mo? Kinsa mo? Ako mo nang ba? Ninyo! Gawas! Kaya paabot ang amo-amo! Ayaw pagdugay! Oh, kuya? Ramir, Ako! Mga bitin! Kaila mo duha? kukuan. Nganong diliin mo siya tuganan? Nga ako ang imong ginawaan. Gipasayaw si mong pad dito sa Manila. Gihukukan! Gibiyaan kay diay. Doon na kay plano na ilugan sa kalipay ang ako ikson! Wa lang yun untay sa payan. Nga ako imong gipasakitan. Wa lang yun unta ni mo iamong ang akong ikson! Wa ba ko kaibaw nga. Ayaw na ko katagi paglaing katarungan! Bitin ka! Ang angay ninyo mga bitin, hipuson para dili na magkaamong sa mga tao nga nagtinarong! Kuya! Ramir, Oh, Sige! Sige, dagan! Dagan ko dili mo gusto nga maangko ninyo ang inanari kamatayon! Ramir. Dagan! Dagan, Kalsi! Dagan yun! Aron dili mamansana ng ako mga kamot sa kaugaw sa inyo mga dugo! Paspas, Rexy! Paspas! Ay! Benji! Ayaw paghunong! Laom kayo ka pang pangagat pagidulgan! Oh! Hindi na laom! Oh! Huwag ang ubos! Pulos hayat ng mga kabatuan! Kung sa may inyong gihunungan! Ha? Balangin yung kikinahanglan! Magalit, Rexy! Wa may tsura ang duha nga milandig sa kabatuan sa ubos-bus! Kamatayon! Maugyod bugti sa mga taong dautan! Daksa ko Ginoo diha sa akong kabuyan. Daksa ko gikan sa mapagsulay. Kaniya lamang kanina. Ug din hinahog ang tabil sa atong sugilanon. Kamatayon! Bugti sa pagpakadautan. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Monique de Gracia sa Sidon. Spinner, Ariel Mangao. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Jumil Ariso.
O kaniya mga naghatag kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Marie, Ingrid Miss I. Vertudaso, Lorna, Cecil Daniusus Cabrera, Trixie, atong writer-director, Monique Di Gracia Sasidon, Benji, Randy Padayaw Suson, Ramir, Kinihigalas Kanginan, John Pujanes. Sa nga na lang sa RMN Production Center, ang Diyos magauban ka nato sa kanunay.